Oktubre 1, 2022, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog, ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo, gitagaan ko kamo gahom, aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin, ug sa mga tanga, ug sa tanang gahom sa yawa, ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay, tungod kay ang yawa mipatuo kaninyo. Kundili, paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan mitugyan kanako sa tanang butang, walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahan. Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila lamang, Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan walay makakita. Ang buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.